Guys, nagkuha na gyud ko guys. Nakakuha na yun siya. Oh. Kato ng kuan. Kato ng sipaon. Ay, katong katis. Guys, na ako ipasun guys oh. Upat kabuk taga guys na guys. Taga na. Tapos bato rin guys, bato. Martilyo guys. Na mo ni martilyo. Kuan na to. Kani guys, pan-an na to ng taga. Na pakit-on to mo guys ha. Unsay umang guys ha. Guys, nara guys. Lok-lokon na mo. Oh, dok-dokon ako. Oy. Ang kaon dyan lang isda ng umang. Guys. Naisulod. Nasulod. Muna guys. Muna yung umang. Muna isulod sa kanang kinhason nga kuan. Kanang wa naisulod. Muna yung sulod. Muna yung nasulod. Ang iba. Ano yung lawas ang kinhason eh? Oh. Ang kanig. Ang ikuan na ni guys. Ang ipaon. Kanig guys oh. Kana. Ay kana rang iyang kuan iya gip. Oh, pero butnan sa nato ni diri guys. Ang kuan guys, ang umang guys, putlon na siya gulo. Ang lawas lang ang ipaon. Guys. Dapat mao ni guys, maning musulod. Buhi pa na. Buhi pa. Katong naglihok. Ika na daw. Kato kay buhi kaayo itong naglihok rin. Kahit kayo naglihok. Ano guys? Buhi guys oh. Buhi. Umang. Umang, iya. Ang ipaon ano. Ipa ka? Papa. Mamak mo din na. Mak man pero di man sakit. What? Yun. Guys oh. Isa? Dako ang umang. Dako basta dako. Usudlanan. Dako ang musulod. Ay, ano yung one guys oh. Taba guys. Na taba. Kauno na ko guys. Kauno ko. Guys ah. Guys oh, dako kay lawas guys no. Bainis siya guys, bainis siya kay ngano buros siya. Balik guys, putlon na siya gulo guys. Putlon. Og kanilang lawas ang ipaon kini guys. Chit. Dako guys. Buhi. Ulo na. Ay guys, narao guys. Gibutlan ako gulo. Kanilang ang dili ipaon. Guys, diri guys oh. Guys, inunaon na to guys. Na. Kakatan. Then dayon kuha tag isa. Kani siya guys. Giputlan na pud nako gulo guys. Guys. Tag-on na pud diri guys. Ano kayo guys? May siguro dagko ang mukhaon ani.
Guys, nara guys oh. Buwan ako guys. Upat na sila kabuk guys. Upat na sila kabuk. Tara guys. Tara ninyo guys. Guys, tara guys. Ang martilyo. Oh, dalo na ko na guys. Dali guys. Dali na ko guys. Guys. Basta guys. Marang sangit-sangit yun na guys. Tapos dito tamang guys. Taas ko na yun guys ha. Guys, nakuha na yun ko guys. Nakakuha na yun siya. Oh. Katunang kuan, katong si paon. Ay katong katong umang. Umang paon mo. Umang na akong paon ako. Nakakuha siya ba o budbud ba ya? Gwap lami nga isda. Yes. Ibutan na sa balde. Dami pa yung mga umang. Sige na, panin na ng uban. Kaya nakakuha na kag-isa. Okay lang ne? O, okay ra na siya. Kay di mo na kaunong tanan gyud oy kay may magnaata sa dagat. Napakay gikuan. Umang guys. Baka. Bananta na ko kay nabasa na ko. Hanan na ko kay nabasa ko daw ko na. Maligo lang ko din na ma. Ay dili lang basa na ko. Ikuan taan para makakuha na pagkata makasudan ta niya. Maligo lang ko ma kay nabasa naman ko di man ako basa Unya na. Itaan na siya. Kani?